higala kumusta ngayong gabi kanyang tanan kamo nagapamati ni nga programa Jesus is a Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagnugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulun-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kitasan sa mga langit. Niining taknaa sa kagabhion o Dios sa gihapon kami nagpasalamat kanimo ug amo kang ginadaig ug gipasalamatan. Angay ka sa tanang pagpasalamat tungod kay ikaw ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tinubdan sa katubigan. Ginoo, magapanalangin ka niini nga programa o kini nga estasyon. Ngaon ta kini mahimong instrumento sa pagpaabot sa kayag sa kamatuoran
ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Itugot mo nga ang tanan mga nagapaminaw karon mahimo untang kalamdagan sa Espiritu Santo og sila o Dios unta imong kabigon sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong pagtubag ug paghatag sa among ginapangayo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga gala sa makausapa, welcome din sa itong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone kay aron nga makaadto ta sa ato nga importante nga mga bahin dinhi sa ato nga programa. Okay, sir, maayong gabi sa inyo dinha. Among gi kanunay gayud ang pagsunod ni ining inyohang programa. Si Tatay Puldo, sir, mao gyud ni ang iyang naandan igabot niya gyud sa balay ug ang akong husband maupod igabot niya gikan sa trabaho. Ang radyo dayon ang iyahang huna-hunaon mapatingog pero usahay pasuyaon mi kay mag-brown out man pud ug unya ang brown out mao pod ang gidugayon sa inyong programa mao nang makalagot lang gyud usahay pod pero ang amo lang nga daghan man sad noong higayon nga makapamati mi ninyo ang akong anak nga si Risa doon something's missing man ni doon amot og unsay sunod ani pero at ikaw na minaw man ka ani at kanini ang ikaw na lay kuan unya pahaluna nani og unsang pulong ang na kuan ang nakulang ani kay something's missing man ni. Okay, ayong gabi ninyo parilib ug pare John dito si Brad Frido Sarsaliho sa fellowship sa Gimpilakan. Pare ni Mini. Yes, salamat kayo pre. Murag ang imo bang pick up po nasakyan ni Brother Fredo Sarsaliho. Salamat kayo sa inyong pagkita adto niya lipay mi kay kini si Brother Fredo Sarsaliho. Inuntang mo ni living witness ang nahimo bunga dinhi sa atong programa. Dugay na siyang naminaw pero kuan kinana ang unsa ni di panidugay sad siyang nabautismuhan. Okay, ato ning basahon. Sir, mo greet ko og happy birthday sa akong pinalangga og buotan nga bunso nga si Mildred. Happy birthday anak. Love gid ka kaayo namo ni papa nimo. Hope nga padayon imong kabuutan naklipay ka imi nga dili kalaagan na ara ka magpuyo sa balay. Salamat kayo sa pagbasa, sir. Okay, salamat po sa inyong pagsunod sa ato nga programa. Last text nga akong basahon. Okay, ni atay ko mangutana mi sa inyo pangutana masani. So ato lang ning ilisan ha kay naa na may pangutana nga ato nga tubagon ron. Okay. Ato ning basahon ako kanunay kong nagsunod sa inyong programa mo talag pangutana gihapon so dili lang gihapon ni nato makuha pero sa girang kay tiksan ra man gid mo napatay ato lang to ilisan. Okay, Kuya John mo greet ko og happy birthday sa akong igagaw nga si Nilo. Gaw, happy birthday. Ugmang adlaw gaw. Mag-19 na ang imong edad. Hehehe. Nanubra ka na sa tunga sa kalendaryo gaw.
paingon ka na gid sa pagkawanggits. Salamat sa pagbasa, sir. Wa magilain ka paingnaning tao ang pagkawanggits magyud. Adto kita ana mamauli ng higayuna apan ang importante mao nga sa dili pa kana moabot ng mga panahona sa atong kinabuhi karuna maghunahuna ta og mamalandong ta diha sa Ginoo sa atong kinabuhi. Well, si Brother Libis adili pa siya mag-iban og pipila ka mga text message diha siyang cellphone. Mas maisad siguro Brother Libing nga malili usa nimo diha ang atong monitor aron atong mahibaw-an og diining dapita sa kalibutan nagsunod ning atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener, atong tanan nga mga viewers no atong gina-welcome karon, mga followers nato sa Facebook. So welcome ko mahigala unya among gi invite ang tanan no sa pag-like o sa pag-share sa ato nga programa para nga daghan ang makapamati o makakita sa programa nato nga naghisgot bahin sa pulong sa Ginoo. Okay, dito magdugay ato ning tan-awon mga higala, ato ning basahon ang nakita nato sa screen ni si Naomi Miliapis. Good evening Manoy Boy o Brother from Paradise Church, Sablayan Occidental, Mindoro. Kiniasad si Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby og sa mga kaigsuunang naminaw og nagview karon. God bless sa tanan. So good evening Brother Ronilo. Niapod si Malin Pasilan, mayong gabi ninyo mga brother. We are watching from Silagon, Bantayan Island. Salamat kayo no, Sister Malin Pasilan sa Silagon. Niapod si Brother Elvis Peritos, mayong gabi ninyo diha Bradley o Bajon, atong pasalamatan ang tanang naminaw o nagtanaw sa line. So gikan ni Brother Elvis. So good evening nyo diha Brother Elvis o sa imong family o sa tanan nga taga-Manyo nga naminaw karon o sa tanang naminaw karon gabi na sa tibok Pilipinas naglantaw sa atong live o sa ubang nasod sa kalibutan. Gi-welcome namo ang tanan. O diag na mo importante nga pangutana higala bahin sa pulong sa Ginoo ato nang gina-welcome no. Anya pwede mo text mo namo ni Brother John. Pwede ari ipagi niyo sa comment section nato sa Facebook. Okay, niapod si Brother Giler Pakanya. Watching from Mount Caragala sa Street Iliganon Maria. Sa Iligan si Brother Giler Pakanya. So salamat kayo bro. Nakaanhin mo na ang bata sa Bugo sa una, Brother Libby, si Brother Glier Pakanya. Bisita na diri sa Bugo City. Yes. Okay, ato ning lantawon makadiyot ang pikas nga screen. Ato ning pangbasahon ang atong mga kahigalaan nga nag-like o nag-love sa ato nga programa. Niya si Brother Ronilo Itang, Jojo Kaayon, niapod si Ginalyn Lumuntad, si Siloy Deltam, si Sir Noli Layon diani sa Argawanon, og si Malin Pasilan. Morning mga nag-like, niapod si okay, Aritas nag-love, niya si Brother Elvis Peritos, niya si Elsie Pitugo sa Brother Amay ni sa San Jose, Bourbon. Gloria Ferrer sa Lotupan. Niya po si Sujan Hista Abali sa Kamanselis. Niya po si Sister Roselyn Mainit sa Germany. Niya Larry Jr. Punay sa Aguho. Niya si Jaja Aligado Anulia. Niya po si Brother Ronaldo Bragat, si Vinisa Belches de los Santos, magnanis tambungon karon siguro. Niya Kiana Faith Etang. O niya si Brother Gilier Pakana.
Pakanya og si Dayilin Tununing Abrisi og si Raymond Escalikas. So as of this time maunay mga pinalangga nato makahigalaan nga ato nakita nga nag-like ug nag-love. O ni atong balikan pagtan-aw mahigala ang pikas nga screen kadunay mga naapos nga nag-send og mga mensahe ato ning tanaw ng ilang mga mensahe. Niya si Jennifer Golpan Peretos, ang misis ni Brother Elvis. O niya ato sa nakita. Maayong gabi nyo din haday. Nakita sa nato si Brother Texon Yolalio sa Bantayan. Good evening. Please ko greet ni Rogelio Hira og ni Raul Batuigas sa Jiki Mohon, Bantayan, Cebu. So maayong gabi ni Brother Rogelio Hira. Kiniriba sila, Brother John, na Adventist ni. O niya, siginig pamati sa programa na to. O niya, hangtod nga nakaplagan diha sa Bantayan Island. Ya, salamat po nila ni Brother Eulalio Texonos pag atiman ini nga mga na-convert sa radio. Plus Brother Raul Batuigas sa Jiki Mohon, Bantayan, Cebu. O uban pa, napagay mga uban diha nga na-convert sa radio. O niya po si Brother Gideon Byron Misa Jr. Kumusta sa mga brad? So, kumusta Brother Gideon? O niya di pagin sa mensahe, watching from Tabgas, Albuera, Tabgas, Albuera, Leyte. Okay, salamat no sa taga Tabgas, Albuera, Leyte. O niya sad si Brother Jojo Kaayon. Mayong gabi ninyo diha mga brad. God bless og sa tanan nga tigpaminawan ning maong programa. So good evening Brother Jojo Kaayon. Murag nani sa kinawahan siguro siya karon basig na uli da sila. Ani ato pong nakita dinhi si Madi Olid Onasim bali-bali man kunigod kaning Olid dilaw man siya. Aniya si Sano Onasim man gibutang ni watching from Dilaw family. Diha siguro ni sa Napug, no? So good evening sa mga Dilaw family nga naminaw o nakig-uban nato karon gabi na sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Aniya ato ning lantawon pagbalik niya si El Nidia, si Rolf Necesario de la Cruz, niya po si Belinda Lohira Tirana, niya ato pa din tanaw, niya po si Brother Vidal Likigan. Okay, mo ni mga nahidugang higala nga naglab sa ato nga programa. Niya po si Brother Rupino Moreno. So good evening. Niya ato ning tanawon pagbalik ang pikas nga screen. Ato nakita dinhi si niya si Naomi Miliapis. Niya ang iyang mensahe, ako si Nami Miliapis nga imong igtagsa diri sa Mindoro. Igsuon si Lori Ehorango. Ingon ni Lori, kumusta mo dinhi sa Cebu? Okay rami diri sa Cebu, no? Sister Naomi Miliapes. Aniya Kini siya Tagsa daw. sa daga pa ni Mora o Hirango, di ba ka ni anak ni Anhing Sisoy? Hirango sa Sasoy. Luok, sa Remi Asasoy, sa Luok, sa Remihio. So salamat kay Ses, kalayo na gid anang dapita Mindoro, pero salamat sa inyong pagsubaybay sa ato nga programa. Anya niya po si Belinda Lohira Tirana. Amin. Anya niya po si Brother Noype Moreno. Amin po siya. Kamot nga nagpray. Salamat kayo, no? So dita magdugay mahigala kay atong time paspas po kayo nga mudagan. So namoy mga mensahe nga mudangat tinhigala ato na nang isalot, no? Atong isalot-salot na pagbasa
dinhi sa ato nga programa. Okay, adto ta sa una higala kung okay, Noemi Miliapis, anak ko ni Budo. Kisa ni Budo. Anak ko ni Budo. Budo, taga, kung ano ni? Diris Mabuli, Budo. Okay, no? Sig, ato na ni dieng pariente mo itong itagsa. Okay, akong ihatag ang panahon ni mo, Brother John. Okay, daghang salamat Brother Lebe. Well, mga higala, adto ta sa paghatag og atensyon ining pangutana unya kamo dinha nga kuan mga naminaw mangayo pod mi og kahigayonan gikan sa inyo. Paghuna-huna mo diha og pangutana unya i-chat or i-text dire sa atoa. Kay aron nga duna mi mahimo nga ground aning atong programa kay ang ato dinhing hisgutan dili man na gikan namo, gikan man na sa inyo nga mga listener, no? Okay, salamat kayo. Well, ato ning kuan, ato ning tagaag atensyon kining pangutana ni Pio Sator. Okay, Brother Pio, ang imong pangutana na dugay-dugay magyud sad pud ni, pero di bali na lang at least nga gitagaan ginato nig time nga ato ning mapasabot o mahisgutan. So human ani ma-erase o ma-delete na gyud ni kay ang among cellphone akupado na o nagdili sa gyud mi numunang naay mga number dir na punbok na mo nga di unfunction na dili na kaayo ba gigamit kay wa nay kuan diri sa amo text mo nang amo pud nini ang madelete karon ipuli na mo na ang mga listener nga even now and then nag-text sila lalo na aning atong mga kaigsuuna to listener nga mga security guard nga kini sila ang samtang naa sa ilang pwesto magminaw sa atong programa unya human sa atong programa labi na og dili kayo diha busy sa ilahang kuan mag-text sa ato ay alam mo ka balaka diha nga magabi na mag-alauna na alas 12 na alas 11 basta makaserve gid mi sa inyo basta bahin na og Biblia ang hisgutan gawas lang sa lain ng mga butang kay dili na gid kay namo na precious kay dili naman na kalabot sa amo ang trabaho. Okay, salamat adto ta sa paghatag og atensyon ining pangutana. Maayong gabi kanyo diha sa radyo sir uban sa tanan nga naminaw karon niini nga programa sa akong tan-aw palpak mo kay sa creation wala man nganli ang mga adlaw 1 to 7 raman way Saturday wa pay kalendaryo sa una sir unya tawra ang ngalan anang mga adlaw ug wa kay makita sa Biblia og ngalan sa adlaw si Pio Saturne sa Barcelona. Okay, daghang kayong salamat Brother Pio Sator diha sa Barcelona. Unsa ni nga Barcelona sa Escalante ni? O kanini ang sa wa pa ang pandemic pastilan, no? Tagsaray simana nga di ko diha makatunob anang Barcelona kung sa Escalante maganing isgutan og dina banda sa Escalante o Negros asang lugar diha ubay-ubay na sabgyod ang mga tao dinha nga nakapangalagad sa Ginoo nakabig dinhi sa ato nga programa, no? Okay, akong balikan og basa. Maayong gabi kaninyo diha sa radyo sir uban sa tanan na minaw karon niini nga programa sa akong tan-aw palpak mo kay sa creation wa man nganli ang mga ngan sa adlaw 1 to 7 raman why Saturday wa pay kalendaryo sa una sir unya tawra ang nagngalan anang mga adlaw ug wa kay makita sa Biblia ug ngalan sa adlaw si Pio Saturne sa Barcelona. Okay, daghang kayong salamat Brother Pio Sator. Okay, ako amo na sad ipahinumdom nga kung magtuon gani ta sa Biblia unang-una wider, deeper and broader. O gunya kung magtuon ta sa Biblia kinahanglan ato gyud na nga i-apply ang kanang hermeneutics principle kay aron nga dili ta makahatag og atong kaugalingon nga konklusyon kanang gitawag bag our own understanding
mauna nga ato gining himuon kining mga bahina. Kanang pag-ingon nimo Brother Pio nga palpak mi kay sa Biblia wa man kay makita o mabasag mga ngalan sa adlaw ay naaoy, pero lagi nagkinhanglan na sa wider and deeper study mahitungod anang Biblia. Tinuod na nga kung sa creation imong hisgutan, wa gyoy mga ngalan sa adlaw diha 1 to 7 lang. Yes, exactly. 1 to 7 lang. Pero tungod lagi anang creation nga wa kay makita dinha, muingon ka nga wa pay kalendaryo sa unang panahon, muingon lang ko sorry nga ikaw ang palpak, dili kami. Pero aron imong mahasabtan ug makuha nimo ning mga puntuha, kinahanglan suliton gud nimo, hinuktukan nimo kanunay ang mataglusok sa mga pulong nga atong hisgutan diri aron dili ba mahimong sayang ang kahigayunan sa kamatuoran nga inyong ginapamatian. Dinhi sa Henesis Kapitulo 1 versikulo 14 nagingon, og miingon ang Dios, mahimo ang mga kahayag sa hawan sa langit aron sa pagbulag sa adlaw gikan sa gabii. Timan iha nga naghisgot gyud ni gabii ug adlaw. Unya atong tan-aw ipadayeg basa, nag-ingon dinhi og himoa sila nga alang sa mga ilhanan ug alang sa mga panahon ug alang sa mga adlaw ug sa mga katuigan. Naghisgot mga adlaw, naghisgot og panahon, naghisgot og mga katuigan. And how come nga moabot sa imong huna-huna nga sa unang panahon wala pay kalendar? Tingali kanang word gyud imong pangitaong kalendar. Pero timan naghisgot dinhi gabii, naghisgot og adlaw, naghisgot og mga bulan og mga katuigan. Kung kay naghisgot mga adlaw, bulan ug mga katuigan, masabot nimo nga naa nay kalendaryo sa una. Kay kanang 1 to 7 ang but ipasabot sa kalendar ug imo nang tan-awon sa dictionary, counting days kana siya pag-ihap sa mga adlaw. That's why 1 to 7 kay ang usa ka semana duna man lay 7 ka mga adlaw, ang usa ka semana. Karon pamatiin ni ang dugang pangagihisgutan dinhi sa Henesis Kapitulo 5 versikulo Henesis 5:3 ngadto sa 8. Ato kuno ning basahon no, Henesis 3 ngadto sa 8 unsay gisulti dinhi niya ang gipasabot dinhi niining bersikulo akong basahon na nagingon. Apan sa Henesis Kapitulo 5 dili 3 Henesis Kapitulo 5 versikulo 3 ngadto sa 8 akong basahon. Og nakadangat si Adam og usa ka gatos og katluan ka tuig og nanganak sa usa ka anak nga lalaki nga liwat kaniya ingon sa iyang dagway og nagtawag sa iyang ngalan Seth. Timan ang gisgutan nini og nakadangat si Adam og usa ka gatos og katluan ka tuig sa ato pa 130 ka tuig. Imposible man nga magkwenta og tuig kung way adlaw, way semana ug way bulan. Kay naa man ang tuig, meaning nga sa una diha na gyud ang kalendar, diha ng kalendar. Pero aron ka kay bawo Brother Pio nga sa Biblia naa gid ang kalendar, kinahanglan imo gining sutaon pag-ayo. Padayonan pa nako pagbasa nagingon. Og ang mga adlaw o naghisgot nag-adlaw ni Adam og sa human siya mga anak kang Seth 8 kagatos ka tuig og nanganak siya og mga anak nga lalaki mga anak nga babae. Naghisgot og mga adlaw, naghisgot og tuig. And how come nga makaingon ka nga wala pagyoy kalendar sa una? Creation man imong gisgutan nya ang atong gibasa dinhi sa kalendar dinhi sa Henesis man unya ang Genesis during creation pa man unya kung atong basahon nagingon ug ang tanan nga mga adlaw sa kinabuhi ni Adan isod tuig siyam kagatos og katluan ka tuig og namatay siya. Tanang mga adlaw siyang kinabuhi
siyam kagatos og katluan katuig sa ato pa 930 og namatay siya. Og nakadangat si Seth og usa kagatos og 5 katuig og nanganak kang Enos. Unya ng 7 nag-ingon, og si Seth human manganak kang Enos, nakadangat og 8 kagatos 7 katuig og nanganak siyag mga anak nga lalaki, mga anak nga babae. Og ang tanan nga mga adlaw ni Seth siyam kagatos og 10 og 2 katuig og namatay siya. So naghisgot mga adlaw, naghisgot og bulan, naghisgot og tuig. So dili gid na pwede nga muingon ka nga wala pay kalendaryo sa una. Pero tingali ang inaas imong hunahuna bagyod kanang word gyud nga kalendar. Hinuon dili sa tanang salin sa Biblia imo kining makita o mabasa. Pero lagi aron agi og pagpadako sa kamaturan nga angay natong mahibaluan, kinahanglan nga mosingit gyud ta sa nagkalain-lain nga mga translation sa Biblia. Kung atong basahon dinhi sumala sa Job kapitulo 3 bersikulo 6, mao ni ang gihisgutan sa Job 3:6 nagingon dinhi may it be blotted off the calendar, never again to be counted among the days of the month of the year. So ato ni usa nga kuhaon ang punto may it be blotted off the calendar, kalom. So naagid ni ang kalendar na sa una. Sunod nag-ingon dinhi, never again to be counted among the days. Naghisgot ang kalendaryo, unya naghisgot og mga adlaw of the month of the year, og mga bulan sa mga katuigan. Busa Brother Pio Sator, ang kalendaryo diha ng daan sa una, ug unya kanang giingon nimo nga palpak mi, murag naara na nabalik sa imo ng word nga palpak. Unya sa imong gitext dire Brother Pio nga why Saturday? Uy naay Saturday, dili ingong wala. Sinuon imo gyud na nga tinuod ng imong gisulti nga tawo ra ang naghatag og mga ngalan sa adlaw, pero sa 24:1 sa Ezekiel ang Dios mismo mo inagsugo sa tao sa pagbutang og mga ngalan sa adlaw. So kung nabutangan man na og mga ngalan sa adlaw, wala na nagpasabot nga nahasupak na sa kamatuoran nga niya sa Biblia. Well, kung imong tan-aw na sa gihisgutan din mayong ka nga walay kalendaryo, nabasa na to ang kalendaryo. Og unya ang Ezekiel 24:1 og 2 mao ni ang imong pamatian Brother Sator uban sa tanan nga mga naminaw karon dinhi sa ato nga programa, no? Sa Ezekiel kapitulo 24:1 og 2 ni one day late in December. Unya unsaon man ni nato ni may December. Unya nagyo na of the 9th year of King Jehoiachin's captivity, another message came to me from the Lord. Unya nagisgot dinhi, son of dust, he said, write down this date for today. Ang Diyos gyud mo'y nagsugo nga ipasulat ang mga adlaw. Og tungod ni ana Brother Pio Sator, dako ni og natabang sa tanang mga naminaw karon ang imuhang gipangutana. So mahitungod ni ana, klaro man kaay na atong tan-aw dinhi naghisgot na to og December, naghisgot na to og kalendar, naghisgot og mga adlaw, naghisgot og bulan. Niya pa sa Nehemias 1, atong tan-aw ni ang Nehemias 1:1 nag-ingon the autobiography of Nehemiah the son of Hikaliah. Paniya, in December of the 20th year of the reign of King Artaxerxes of Persia, when I was at the palace at Josan. Nagisgot ni usa ning bulan na December. Unya nagisgot na pud og kalendar.
So napatunayan nga dinhi sa Biblia naagyod ang kalendar. Unya sa tuwan atong basahon kay December na manghisgutan. One day in the April, 4 month later I was serving the king his wine, he asked me. So naghisgot din ho, April. Gibasa na nato ang December. Gibasa na pud ang April. O niya, gihisgutan na dinhi sa kanang Biblia, Brother Pio Sator. Ug tungod niini kanang giingon nimong palpak ni kay wa mapamatud-i na wa may mabasa sa Bibliang Saturday na ay mabasa oy sa Bibliang Saturday. So niya gibasa nato ang December, gibasa nato ang unsa ning kuana dinhi the month of April. O na ay December, na ay April. So mo ni ang gihisgutan dinhi. So kung atong tan-aw dinhi ang Nehemias 9:1 niya may December ha, may April na. Unya ang Nehemias Kapitulo 9, versikulo 1, mauni ang gihisgutan dinhi Brother Pio Sator. Nehemias 9, unya gingon dinhi sa Nehemias Kapitulo 9, versikulo 1, mauni ang gihisgutan no? Okay, nag-ingon dinhi. On October 10, the people returned for another observance. This time they fasted and clothed themselves with a sackcloth and sprinkled dirt in their hair. And the Israelites separated themselves from all foreigners. So mani ang gisgutan. Naghisgot og October. Ni ay pizza, October 10. So, kung imong tan-awon gyud pag-ayo, sulito nimo dis Biblia, Brother Pio Sator, nagtudlo gid sa kamatuoran nga wa lang kaayo madiskubrehe sa kadaghanan. So kung atong tanaw dinhi naghisgot naman ni og bulan, nanay April, nanay October, naay December, naghisgot og kalendar, so ato kunong susihon kung ang Biblia wala bagyod sad maghisgot og Saturday. Ato kuno ning basahon Brother Pio Sator uban sa tanang mga naminaw dinhi. Sumala dinhi sa Lucas Kapitulo 4 versikulo 16 ug 31. Sa Lucas Kapitulo 4 16 ug 31 dinhi gihapon sa The Living Bible. Nag-ingon dinhi akong basahon na unsay gisulti dinhi. When he came to the village of Nazareth, his boyhood home. Kining hisgutan din when he came to the village of Nazareth, his boyhood home, si Ginoong Hesus ni nga miabot siya dito sa Nazareth din dito siya magtubo. Nya nagyon he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Usual gani as usual na andan na kinaiya na batasan ni Kristo nga sa matag adlaw Sabado Saturday ang gisgutan no tuwa siya sulod sa sinagoga. Lahi man ang nabatasan ug naandan karon sa kadaghanan kay Domingo man musulod silang simbahan, meaning sila'y mga Sunday keeper. Kung imong lantawon si Kristo Sabbath keeper, magkakaiba pero kusog mo angkon nga sila mga Kristohanon. Pero ang Kristo nga ilang gidapigan nga sila'y Kristohanon every Saturday tuwa dito sa simbahan while sila nga nag-angkon nga mga Kristohanon every Sunday. So dako kayo ang pagitan kay si Kristo every 7th day, every Saturday, apan sila every first day, every Sunday. So kung imo sang basahon dinhi sa 31 niya nagsulti dinhi sa Lucas 4:31. Then he returned to Capernaum. Kay didto man to siya sa didto man to siya sa Nazareth. Unya mibalik siya didto sa Capernaum. Nagingon din he returned to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. Sa ato pa sa kapanahunan ni Kristo, wala pa'y makita nimo nga mga tao nga sila nag-keep og Sunday. Kasagaran sa ila ang gibantayan nila Sabbath day or Saturday.
Wa mo matingala o mahibulong ni ana mga kaigsunan nga ang mga tao sa unas kapanahunan ni Kristo ug bisan pagani si Kristo nahimong nakinaiya ug nabatasan nila nga sa matag adlaw Sabado tuwa sila didto mosunod sa sinagoga every Saturday. Karon niya dunay mga hukos-pukos sa mga pangulo sa simbahan ngadto sa ilang mga miyembro nga kuno lagi ang Domingo mauna ang adlaw nga igpapahulay kay maumanay pagkabanhaw sa atong Ginoo. Yes, tinuod na. Sunday is the day of resurrection of Jesus Christ. Pero wa na nagpaila o nagpasabot nga ang Domingo kay diha na banhaw ang Ginoo, mauna na ang adlaw nga igpapahulay. Wa na. Wa na. Kung imong basahon sumala sa Ezekiel Kapitulo 20, versikulo 12, nagsulti, and I give them the Sabbath, a day of rest, every seventh day. So, ato sa aning klaruhon, and I give them the Sabbath. Ni amogoy mga bata nga naminaw pod, no? Moingon and I give them the Sabbath, ug akong ihatag kanila ang igpapahulay, a day of rest. Akong ihatag kanila ang igpapahulay, ang adlaw sa pagpahulay, every seventh day. Every seventh day. Wa magingon every first Sunday. Kay kung giingon paunta nga every first Sunday, sakto gyud ang mga Sunday keeper. Pero every seventh day ang gihatag sa Dios nga igpapahulay, ug asa man ka mangita nga ang Sunday is the first day. Sunday is the seventh day. Nga first day magina ang Sunday. Unya nag-ingon din hiyo, and I give them the Sabbath, a day of rest, every seventh day, as a symbol between them and me. Kining adlaw nga ikapito nga gihatag sa Ginoo, siya ginaghatag ingon nga igpapahulay, ingon nga timaan taliwala kanakog kanila. Ingon ni as a symbol between them and me, to remind them aron sa pagpahinumdum kanila that it is I the Lord, nga ako maong Diyos, who sanctifies them, nga nagabalaan kanila that they are truly my people. Kinsay giangkon sa Dios nga iyang ingon that they are truly my people? Kinsay giangkon sa Ginoo nga iyang tinuod nga mga katawhan? Ang tao nga nagbantay sa ikapitong adlaw, Saturday not Sunday. Kun ang gisulti sa atong gibasa nga nagingon that they are truly my people, kun ang tinuod nga katawhan sa Dios mao kanang nagbantay sa adlaw igpapahulay, nakapaduda sa akong hunahuna kung kanang nagbantay sa adlawng Domingo kung kang kinsa na nga katawhan. Kaysa atong gibasa, ang katawhan sa Dios nagabantay man sa adlawng igpapahulay. Mao man bitaw nga gihisgutan dinhi sa Ezekiel 20:12 nagingon, and halom may Sabbath, and they shall be a sign between them and me, ug balaan na ang akong adlaw nga igpapahulay aron mahimong timaan taliwala kanako ug kaninyo. Karon nganong nahitabo mangyud ni nga ang pagbati sa kadaghanan naa magyud sa Domingo kay lagi ilang gituohan nga nausab na, ay wa na mausab naara gihapon na. Kung atong basahon dinhi sa Levitico Kapitulo 23, versikulo 3, dinhi sa Contemporary English Bible, pamati iragod ninyo niyo kung unsay gisulti dinhi kung nautro ba ang adlaw Sabado, adlaw ikapito sa pagkabanhaw ni Kristo. Niya, kung atong basahon dinhi nagingon, you have 6 days when you can do your work. Aduna kamoy unom kaadlaw nga makahimo sa inyong mga buluhaton. But the seventh day, remember, seventh day, wa man yung first day. Kay og first day pa unta ay aba natural Sunday. Kung ingod, but the seventh day of each week, apan ang ikapitong adlaw sa matag semana is holy,
because it belongs to me. O kini alang yun ka na ako, may Diyos Ginoo. No matter where you live, kung diin mo mong dapitan nagpuyo, you must rest on Sabbath. Kinahanglan magpahulay mo sa adlaw Sabado and come together for worship. Unsa? Come together, magkahiong sa Dios sa pagsimba. Nagingon sa katapusan din nga portion, this law will never change. Usa, Brother Pio, sa Tor, uban sa nang naminaw. Usa ka talagsaong butang nga inyong nadungog na bati, nga kamatuoran ang inyong gipamatian, Brother Sator, hinumdumigod, pulong kini sa Dios. O walay taong nagsupak sa kabubuton sa Dios nga makasulod sa gingharian sa Dios. Timani ka na sa tanan nga mga panahon sa imong kinabuhi. Well, si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot og pagpatinaw sa nakasabot og natinawan na ninyo nga mga hunahuna. Okay, ato tayo galato sa ning dalikatan sa pagtanaw, no? Ang screen kadi ato yung nakita nga mga pinalangga nato nga mga viewers. Niya si Sudjan Hista Balye sa Kamansilis ni. Greet ko ni Nanay Jolita Tagalog, mga koyas, hihi, BE ninyo dira. Okay, salamat sir. May gabi kang Nanay Jolita Tagalog in taon na 77 na ros nanay siguro o 76 pa ba? Pasalamat siya ba dyan nga na abtan pag Diyos kamaturan dagi sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Yes, dinira sa atong programa ni siya in taon nakakita sa kahayag sa kamaturan. Unya, talagsaon maguning mahimong desisyon sa may mga edad na kay moingon naman na ang ilang namatan og mahayag mo na ilang pakamatian. Sila si Sister Negro. Yes. Hindi siya ni manalo ni Sona si Sister Negro. Sister, maayong gabi. Salamat sa pagpaminaw. Niya pag yun, magpa-comment baya taon, magpa-comment baya taon to. Okay, malipay magunas Nanay Jolita nga ato siyang mahinumduman kay ang ato ganing mga ngalan iya ginang gisuwat yes iyang kalendar. Iyang gilista aron nga dili gid siya mahikalimot nato. As kang isaw, salamat nay sa imuhang pagpaminaw niya. Salamat pod kang Sister Negro. Niya pod si Pads dito'y mulihon. Maayong gabi Pads Lib, Paridong. God bless, I'm watching. So thank you kayo Pads. Niya pod si Belinda Luhira Tirana. Maayong gabi sa tanan nga naminaw. Naglantaw sa FB. God bless you. Amen. Niya po, Sister Alma Mahait, happy evening to everyone. God bless you all and more power. Salamat sa pag-view, Madam. Niya said si Sir Saliho Andrino Ivy. Okay, salamat kayo. Murag, kung anak ko nakasayop, mga siguro nga uyab ni Brother Gino Arcabal. Si Brad Fred nakanwat po sa atong programa sa radyo sa Saliho unsa kanin niya ayaro ning parente og ang misis na magini ni Brother Gino Arcabal ni nga sa Saliho og unsa ni ilang relasyon ani niya po iyang mensahe mayong gabi sa tanan og sa nagdumala niini nga programa kiniya po si Jake Sumalinog sa Numagiti. Good evening ninyo Bradley o Brad John. May gabi mo des Dumagiti, Brother Jake. Mo pauli ko karong katapusan diya. Salamat kay Brother Jakes. Salamat Brother Jake. Baptism ang good Brother John diya sa Kagawan. Ako magpabautismo na si Brother Jake. Ato ba ning avid listener gyud sa programa. Niya po si Brother John Lubitania. Mayong gabi mga igsoon. Sa Tabugon. Ang Ginoo magauban kanunay kaninyo. So thank you kayo. Niya po si Brother Jason Jimenez Folioso. Mayong gabi sa tanan to anis Talisay City. Niya po si Gideon Byron Mesa Jr. Brother John, kumusta? Okay lang, Brother John. Okay, ato ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana higala nagusa to paghanay ba John? Palpak lagi gyud kuno ta kay sa creation
Wa man kununganli og adlaw 1 to 7 raman why Saturday og sa una wala pa po'y kalendar. Okay, salamat kayo, no? Usa maguna sa mga katarungan. Paglikay ba sa tinuod nga adlaw nga pahulay. Mangita sila pamaagi, aron lang yun likayan ang igpapahulay. Nga Diyos, Biblia 13, tinawa kayo, nga mismo ang mga leaders sa mga simbahan nagpamatuod nga ang Sabbath day diha sa Biblia mao ang Saturday mga higala. Nga itong tanaw na gano'n, mabasa sa taog kanang kasaysayan mga higala, ato sang tanawon, ato sa tas mga history din atong ibay-bis makadiyot diha sa Biblia. Atong tanawon kung napalpak batuod. Kay tinuod sa una, wa man gyud tunganli ang sa sinugdanan. Kanya niya, atong tanawon, miabot man ang panahon nga ginganlan kini ang ngalan sa mga adlaw sa simana. Kaya sa una, 1 to 7 raman. Ato nakita nga gikan sa first day ngadto sa 6th day ang Dios nagtrabaho. O ni ikapitong adlaw, 7th day, nagpahulay, gipanalanginan o gibalaan niya ang adlawng ikapito. Nagpasabot na nga ang Dios maoy nagtukod sa simana mga higala. Usa ka simana ang Dios nagtukod og usa ka simana nga mao ang pito ka adlaw nga hangtod karon nagapadayon kana. Wala tod na nganli ang specific lagisgot ikapitong adlaw ang Dios nagpahulay mga higala. Niabot ang panahon nga ginganlan kana, no? O ginganlan kana ang nagnalan ana mga pigan mga higala. Ginganlan o may ngalan ang simana. Niabot ang panahon nga ginganlan nila na. O niya itong basahon sa history, o. Ako ning tanawon sa history. Iko din nga since Mitra was supposedly a god of great courage, the Roman soldiers become worshippers of it. In their travels, they carried the idea of naming the days of the week. Ning abot ang ilang ideya nga nganlan ang mga ngalan sa adlaw simana katong wala gingalan, wala man kanganli. So ilang ginganlan sa ato pa nag-exist na ang adlaw sa simana nga 7 days pero wala ngalan. So ilang ginganlan o niingon isunahan after the planets among the Teutonic tribes of what is today known as Germany. So nagpasabot ang tribo sa Teutonic, maong Germany sa pagkakaroon, maoy nagngalan ani. Teutons substituted the few of their own instead planets. Anya mo ni mga ngalan higala, ilang ginganlan ang sequence, ang pasunod sa simana. Ang first day, ilang gibutangan og ngalan nga sa ngalan sa adlaw, sun. Manang gitawag lag Sunday. O na ikaduhang adlaw sa bulan, gitawag lag Monday sa Teutons na sa Germany. O niya ang ikatulong adlaw simana gikan sa plita nga Mars manang gitawag Tuesday. O sa kinat sila Martes. O niya ikat-upat nga adlaw Woden nga mao ni ang Mercury. Gibutangan la og Wednesday or Mercury sa kinat sila. Niya Thursday gikan na sa adlaw ni Jupiter sa Jupiter. O niya muna gitawag na tog Thursday, Hoibis. O niya ang Frig, mo niya ang Friday. Nga mo niya ang gitawag na to og kaning Friday o Venus gitawag na to ni planeta nga Venus sa una. May tawag Venus. O niya ang Saturday, ikapitong adlaw gibutang la og planeta nga Saturn or Saturn. Manang Saturday. Diya nagsukad mahigala ang pagngalan sa mga simana. Bisan pa ang Roman history niadtong 200 AD nagpahayag nga ang mga ngalan sa mga adlaw nga wa nganli since creation wa nganli pasunod mahigala ginganlan kini og ang ngalan pahimutang nila ngalan sa adlaw, sa bulan og sa 5 ka planeta. May nagsukad ning abot ang mga ngalan pero sa pagngalan nila wa gyud nila nganli nga ang ikapitong adlaw sa creation wa nila nganli og Sunday, ginganlan nila og Saturday. Ang unang adlaw ginganlan nila og
ginganlan nila og Sunday. Di atong tanawon. Sa Biblia higala unsa man ang unang adlaw si manas Biblia. Dini atong tanawon sa Lucas kapitulo 24. Nag-isgon din sa maayong balita ang Biblia. Naghisgot ini sa adlaw sa pagkabanhaw sa Ginoo. Matod pa sa atong mabasa dinhi sa maayong balita ha. Arin ako basa sa maayong balita. Sayo kayo pagka-Domingo sa buntag, miadto sa lubnganan, ang babae dala ang pahumot nga ilang giandam. Unsang adlaw miadto sa lubnganan? Domingo sa buntag, adlaw sa pagkabanhaw sa Ginoo. O ni Arcas King James Version, ang sa pagsulti, apan sa pagkaadlaw na, nga nahiuna sa simana, sayo sa kadlawon, sila nangadto sa lubnganan, dinala ang pahumot nga ilang giandam. So na bersikulo sa Biblia, nagsuportar, nga ang unang adlaw sa simana higala mao ang adlaw Domingo. Kung Domingo man ang unang adlaw sa simana, klaro na kayo nang ikapito ka adlaw sa simana Sabado og daghan kay tag mga ebidensya ana nga ang Sabado adlaw nga ikapito sa simana nga mauna ang Saturday mga kahigalaan. So niya tay atong pangbasahon, atong tanaw na atong analyson ang mabasa sa Biblia, ang mabasa sa mga pamahayag, mga kahigalaan. Okay, atong tanawon ang mga na-record in his kasaysayan. Okay, atong tanawon ni sa question box, Catholic, nagpahayag ani, sa page 179, si Reverend Bertrand Conway, mao'y nagsulat ani sa question box, page 179. If the Bible is the only guide for the Christian, then the Seventh-day Adventist is right in keeping Saturday. Matod na ang Catholic ni nga kuan, question box sa page 179. Matod pa niya ni Bertrand Conway, kung ang Biblia maulamang ang giya alang sa mga Kristiyanos, nan ang Seventh-day Adventist eksakto sa ilang pagbantay sa Saturday. Nga naman ang Saturday adlaw ikapito. Tanaw na to. Kanang ikapitong adlaw, gitawag adlaw igwapahulay mga higala. Adto ka ana sa Hebreo, gitawag na siya og Sabbath. Pero adto ka sa Greek ana, gitawag nagsabaton. Pero adto ka sa Spanish ana, gitawag na og Sabado. Sa Binisaya, adlaw igpapahulay. Muna siya, kung maghisgot igwapahulay, adlaw pahulay, Sabado na ang gibutang. Atong tanawon daw sa duay version sa Exodo 20, atong tanawon ng Krisyon, kung Sabado bagyod nagpahulay ang Ginoo. Nagino din sa duay version sa 8 ngadto sa 11, hinumdumi nga santoson mo ang adlaw sa Sabado kung pahulay. Sa unom ka adlaw magbuhat ka og himuon mo ang tanan nga buluhaton nimo. Apan sa kapito ka adlaw nga iya sa Sabado. Unsa na ikapito ka adlaw higala? Iya Sabado na ikapitong adlaw. Kung pahulay sa Ginoong Diyos nimo, dili maghimog bisan unsang buhat. 11, kay sa unom ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan, ang yuta, ang dagat o ang mabutang nga naa kanila. Og bipahulay sa ikapito ka adlaw tungod nini gibindisunan sa Ginoo ang adlaw sa Sabado kung pahulay og bisantos kaniya. Unsa nitong adlaw? Ikapito ka adlaw sa pagpahulay sa Ginoo sa creation. Repeated higala sa Exodo 20 versikulo 11 na sa unom ka adlaw gibuhat sa Ginoo langit, yuta og tanang mga butang, ni pahulay siya sa adlaw Sabado. So gitinaw dito igpapahulay ring butang, pero din sa Exodo 20 versikulo 11 ang adlaw gipahulayan sa Dios nga ikapitong adlaw giklaro na Sabado. O niyag ari ka diri sa The Living Bible magbasa diri sa New Testament ginganlan og Saturday higala ang adlaw nga igpapahulay. Okay, wa naman tay time sa di pahing pitapuson tuntulam no ni atong theme song. Mga nagampo kita, mahigugmaon ang dalang panan na Diyos nga naa sa tronos kitasan sa mga langit. Daghang salamat sa kalampuan.